Ay Mikomento karon si Vice President Sara Duterte sa request ni Akbayan Representative Chel Diokno sa House Committee on Justice nga mag-issue og subpoena aron na makakuha'g dugang dokumento sama sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worths kung SALN may kalabutan gihapon sa impeachment complaints batok kaniya. Mato ni VP Sara nagpamatuod lamang kini nga walay igong ebidensya nga misuporta sa mga aligasyon batok kaniya diin iyang giklarong dili mamahimong mag-imbestiga ang komite aron nga mangita og ebidensya nga mag-umuabag sa akusasyon nga nakalitid sa impeachment complaints. Gibutiyag sa bise nga kini ang ikatulong attempt kun pagpaningkamot sa House of Representatives sa ginatawag nga fishing expedition diin sa budget hearing ni adtong 2024 mi baniog ang linyang Let's Stick to Our Plan. Dayon sa ikaduhang hearing giatake ang kontrobersal nga pangalang Mary Grace Piatos. Nagpabilin karon ang baruganan sa bise nga ang impeachment complaints batok kaniya usa ka political attack aron protektahan ang mga opisyales sa gobyerno nga klarong dunay irregularidad apan takom ang mga kongresista sa mga hisgutanan.